Dihay usa ka pari nga nakasinati og burnout. So miadto siya sa obispo. Unya mingon siya, "Bishop, muhunong sa ako sa pagapari." Nakurat ang obispo. Nga naman, gikapoy na ko, "Bishop." "Ha? Wala kay Bishop, mauna nga mang-apply na lang kong trabaho sa gawas. Bisan unsang trabaho, akong dawaton basta di sa lang yung ko magpari." Kaya gisumhan ako. Ang obispo nakasabot sa kahintang sa pari o miuyon. Tuod man ang pari nang-apply, daghan siya gipang-applyan. Matay, wa man ginidawat niya. Naglisod siya. Hangtod nga frustrated na siya, may na lang kay nakalabay siya ba. Niabot siya sa usa ka zoo, unya diha sa may gate, nabasahan niya, "Need a job? Come inside." Sumisulod siya. Karon dito sa sulod, nangutana siya. Ingon siya, "Sir, unsa may inyong gikinahanglan nga trabahante?" Unya miingon tong employer, "Ginahanglan ramig tao nga kanang musugot nga mag-inunggoy, magpaunggoy-unggoy ba? Ang imong buhat, mag-inggoy-unggoy ra ka. Unya mulingaw ka sa mga tao nga mosulod sa zoo. Ang sweldo 1,000 per day." Sus, ingon ang pari sa iyang kaugalingon, mag-inunggoy nya 1,000 sweldo, kagamay nga trabaho, dakog sweldo. Mo to nga ni-apply siya, dawat dayon. Sus, pagkaugma, report na siya. Gisininaan siya, murag ni balhibo nga inunggoy, gimik-apan siya inunggoy, unya gipatungtong sa kahoy. Ang iyang gibuhat, naglabyog-labyog ra siya, lukso-lukso, balitok, mating ang mga tao, ilabi na ang mga bata. Malipay mo tanaw niya, namakpak ang mga bata. Sus, ang pari sa iyang kaugalingon, nakaingon siya, "Madyo pa dinhi, kay mag-inunggoy ra ko, ang mga tao malipay. Sa pari pa ko, inigwalin ako, ang mga tao matog." So lipay siya kayo, contented siya. The next day, report siya sa trabaho, misamot siya gara, lukso-lukso siya, kapyot-kapyot sa kahoy, balitok-balitok siya. Sus, kadugayan yung balitok, naligas bitaw, nahagbong siya. Dito po siya kahagbong sa sudlanan sa leon. Suspirti niyang lisanga, kay nakita niya ang leon padung man buduol niya. Singgit siya, "Tabang, tabang!" Sus, gilabnot siya sa leon. Oy, gignan siya, "Hilong diha, kay pari sab ko." Reverend Monsignor Jeffrey Malanog, ato ang Vicar General. Reverend Father Joel Aquino, ato ang Servant General sa Patchem. Mga igsuon kung mga kapariang mga diosesano o mga Patchem brothers, fathers, and missionaries who are here. Mga kapamilya ug minahal sa kinabuhi, mga kahigalaan sa ato ang mga kandidato sa pagkapari, mga igsuon ko da ni Kristo nga niya karon sulod sa atong katedral, ug sa daghan kaayo nga mga kaigsuonan nato sa lain-laing mga lugar sa kalibutan nga nakig-uban nato dining adlaw online sa atong paghahimuong ordinasyon. Sa dili madugay, kining siyam ka mga diakono. Wabay nakuha? Kumplito ba mo? Siyam? Ha? Nga niya karon sa atong atubangan, pag-audinahan sa pagkapari. Mahinumduman unya ni sila nato nga mga COVID-9 priests. O COVID-9 ra. Dili 19, siyam raman sila kabuok nga pag-aordinahan or naordinahan panahon sa COVID. Pwede sab silang tawgon nga new normal priest
kay na-ordain sila panahon sa new normal. New normal ha, dili abnormal priest. Karong panahon na, sayon ba ang magpuyo o magbuhat sa papel sa usa ka pari? Sukad sa iyang sinugdanan ang bukasyon sa pagkapari usa ka dakong hagit. Tungod kay ang dalan nga pagasundon mao man ang dalan sa pagpaubos, dalan sa pagpangalagad, dalan sa sakripisyo. Kini ang dalan sa krus nga gisubay sa labang pari nga mao si Kristo atong Ginoo, nga mao ang tuburan sa tanang bukasyon sa pagkapari. Ang papel mga igsuon sa pagkapari ning modernong panahon ug ilabi na ning gitawag natog new normal times, misamot kadakong hagit. Busa sa sinugdanan pa lang kinahanglan ato nang i-alerto kining atong mga pag-aordinahan sa pagkapari. Pahimangnuan nato sila daan aron dili sila ma-burn out. Ang una o pinaka-importante nga pahimangno nga akong ihatag kaninyo, ayaw isalig ang tanan sa inyong kaugalingong katakos. Hinuon adto mo salig sa gahom ug panabang sa Dios. Pray not only regularly but pray heartily. Ang tanan ninyong pagabuhaton kinahanglan bunga sa inadlaw-adlaw ninyo nga pakighinabi sa Ginoo nga maoy nagpili ug nagtawag kaninyo sa pagkapari. Oliver, ang pagkapari usa ka kinabuhi sa pagkamapaubsanon ug pagkasimple. Dako ni nga hagit kay ngano ang kultura ug panghunahuna karon nagdasig man sa mga tawo nga magpalabuanay, magpakita gilas, magpahinong. Tanawa sa social media, isig paporma, unya daghag bright, daghag idea. Ang tanan broadcaster, kabantay mo, daghan ganahan mo tingog ug muhatag og opinyon, unya rabag dunay kasukan o kabiklan isangyaw sa tibuok kalibutan. Ang pari, Bro Ingo, gihagit nga mahimong countercultural, sign of contradiction. Gikinahanglan nato ang kamapaubsanon tungod kay sa pagkapari raba, gihatagan kita sa Dios og talagsaong gahom. Nga kundili nato ampingan o gamiton sa maayo, pwede nga makapadako sa atong ulo ug maghatag og kasakit sa daghang mga tao. Dendo, ikinahanglan nato ang pagkamapaubsanon aron nga sayon nato ang pagsunod sa kabubuton sa Dios nga usahay ipadayag pinaagi sa hunahuna og desisyon sa inyong obispo. Kinahanglan ang kamapaubsanon aron nga makamaota nga maminaw sa tingog ug opinyon sa atong mga kaigsuonang kaparian ug sa katawhan nga atong gialagaran. Arpel, gikinahanglan sab nato nga magpabiling simple kanunay aron kita magmalipayon sa pagkapari, aron kita dili mabugatan, dili malangan ug dili madisturbo sa atong pagpanerbisyo. Kinahanglan nato ang kasimple aron nga dili ta mag-apas og kwarta
o maghunahuna og panapi diha sa pagkapari. Gikinahanglan nato ang kasimple aron nga ang mga kabus ug mga ordinaryong tao dili maikog o mataha nga moduol nato. Foxes have holes and birds of the air have nests, but the Son of Man has nowhere to lay his head. Si Jesus wala mo angkon og kalibutanong bahandi para sa iyang kaugalingon. Nakabantay mo ana? Never. Ug tungod niini siya nagpabiling gawas nun para sa buhat sa pagpangalagad. Kiniusab ang iyang gidasig sa iyang mga tinun-an, do not acquire gold or silver or copper for your money belts, or a bag for your journey, or even 2 coats or sandals or a staff, for the worker is worthy of his support. Sa pagsangyaw, ang mga tinun-an dili angay mabalaka, nganuman kay ang Dios mag-atiman kanila, ug adunay mga tao nga dasigon sa Ginoo sa pagsuporta nila. That is our experience. Many of our experiences. Though he was in the form of God, he did not deem equality with God as something to be grasped at. Rather, he emptied himself and took the form of a slave, being born in the likeness of men. He humbled himself and became obedient unto death, even death on a cross. Johnson, kiniusab ang iyang gidasig nato, ang magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Si kinsa ninyo nga gusto mahimong dako sa gingharian sa langit, kinahanglan magpaubos og mga lagad sa tanan. Ang pagkapari ni Kristo Raymond usa ka kinabuhi sa pagpangalagad. Ning modernong panahon, dili sab ni sayon buhaton. Adunay kusog nga tendency ang mga tao karon nga mosulod sa kaugalingon ug dili magunahuna sa uban. Kanunay ta makakita og mga tao nga bisan nagtapok wala magistoryahanay, nga bisan naa sa sulod sa usa ka balay o kaha usa ka kwarto o usa ka opisina, walay pake sa usag-usa. Unya kini nga tendency misamot kadako tungod sa COVID-19 kay gipugnan naman sabta sa pagawas, daghang quarantines o gidasig ta sa social distancing, sa pagdistansya sa usag-usa. Kaniadto ang dili mulihok tapulan, karon ang magpuyo buutan. Ang pangutana karon sa pagpuyo, unsa may atong gibuhat? Kung dili ta magbantay, mga igsuon, kining new normal makatapulan sa tao, makadasig og kanya-kanya, individualism, ug makawala sa gugma sa pagpangalagad. Ang mga pari kinahanglan nga magpabiling men of action ug men for others. Bisan ning panahon sa COVID ug sa new normal, mas maayo gani nga moingon ta, ilabi na ning panahon sa krisis, kanus-a ang katawhan sa Dios anaa sa kalisod ug kasub-anan. Imbis nga magpuyo ta sa kumbento ug dili na molihok, imbis nga magyampungad ta sa atong kwarto ug magsigig internet, kinahanglan kitang mga pari magunahuna unsaon pagpaabot sa mga tao ang atong serbisyo. Dako natong kalipay, mga igsuon, nga sa kasagsagan sa COVID-19 ang mga kaparian sa atong diocese naningkamot
sa pagpaabot sa mga santos nga misa ug nagsangyaw online. Naningkamot in taon, bisan daghan dili pa kamao, naningkamot lang gyud sa pagdala sa mensahe sa Dios ngadto sa mga tao. Nalipay sad ta daghang mga kaparian nagdala sa liturhikanhong mga kalihukan ngadto sa kadalanan, pinaagi sa paghimog mga prosesyon. Nalipay sad ta nga adunay mga kaparian nga nanggawa sa kumbento aron pagsusi kinsa sa mga parokyanos ang nanginahanglan og dakong tabang, ug ang uban nangunay jud pagbalag abag ngadto sa naglisod nga nato nga mga kaigsuonan. Mga igsuon o mga kaparian, ang pagpangalagad usa ka essential part sa pagkapari. A priest who does not serve is an anomaly in the Christian community. For even the Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give His life as a ransom for many. Sa kasing-kasing ni Jesus, anaa ang dakong gugma sa pagpangalagad. Ang iyang kalipay mao ang pagpangalagad ug pagluwas sa katawhan. Unya kita iyang gidasig, love one another as I have loved you. If I, your Lord and Master, have washed your feet, you also ought to wash one another's feet. Kung ang mga pari mao'y una nga musunod sa gipabuhat ni Kristo, mahimong tinuod ang giingon ni St. John Mary Vianney, patron of priest. The priesthood is the love of the heart of Jesus. Sa katapusan, ang pagkapari, Anderson, usa ka kinabuhi sa pagsakripisyo. Ning modernong panahon, ang pagsakripisyo murag giisip nga tinunto. Ang kadaghanan gusto magpakasayon, dili na kamao maghago sa kaugalingon. Gusto instant, gusto convenient. Mao nga daghang tao karon walay pailog, walay pasensya. Kung mag-away ang magtiayon, bulag dayon. Kung anak magpabadlong, mahimura nga di nailhon. Kung magkabikil ang managhigala, magkalintanay na lang dayon. Walay pasensya. Dili gusto maghago, dili gusto magsakripisyo. Ang pari, kinahanglan makamao magsakripisyo para sa mga tao, para sa mga karnero sa Diyos. Ang mga tao sama sa mga karnero, maglisod pagpanalipod sa ilang kaugalingon datok sa dautan. Dali may salaag, ug usahay gani dili makasabot. Mao nga nanginahanglan sila makugihong magbalantay nga manalipod ug mugiya kanila. Sa pagbuhat ning maong papel, kinahanglan ang pari makamao malimot sa kaugalingon ug magsakripisyo. Sacrifice is essential in loving and in serving. A priest who thinks of a comfortable life, who prefers convenience, cannot love and serve. Matud pa ni Jesus, if anyone wants to come after me, he must deny himself, take up his cross, and follow me. Mga igsuon ko mga kaparian, pasensya sa taas-taas nga pagmaymay. Kanabitang mag-abag jamming ta, perform ta tubangan sa kamera niya ang atong mga audience, ang atong mga igsuon na nanaw online, lipay kay sila nato. Niabi ninyo, bisan pag bikil ang atong pagsayaw, mamakpak sila.
Lipay sila. Bisan pag muyabag gamay si Padre Ado, lipay ang mga tao. Di sila manaway. Ingon ana ang pagtahod o pagpangga sa katawhan nato. I hope that inspires you. Kung gipangga mo sa katawhan, how much more the one who called you